Apun dia Kol. Payo ka. Hindutan ni Koloy. Ayo hunun pa na. Ha? Ayo hunun pa na. Kuha na ni Kol. Ayo lagi kay ayo hunun pa na. Ako ayo Kol, kabalo mo kumukayo Kol. Balo di kamayo nga. Oo. Ang gamay. Panday man ko. Ayo kay matiwas ka guba. Ha? Matiwas na guba. Dagan na kay rape Kol. Oo na. Baligya na. Pulis guro ka Kol, dagan mo ka grape. Uy, Aw, ako ring tistingan Kol ba? ayo kay nagtagyan na lukaton Nana na. ni tagya? Oh, lukaton na karon. Mo no, hindutan ni Kol no. Oh shit, not good. dong. Ilan ni saging lute? Tag 5 ra dong. Hawa dong, hawa kay. Sarate. Wa pa kay akong saging dong, nya itom kay kagnaong. Hawa dong. Sarabo. Ibutang. Kaong ko isa. Dili, be 5.
Singko. Sikot eh. Oh shit, not good. Ang